kanang pulong disappointment. Unya kanang tanaw ko sa what is the Cebuano term for disappointment. So di na butang lamlom sagmuyo, nahigawad ug naluya. So mo yung feeling of being disappointed. Sa Lazada, kanunay man ko online nga palit. Unya sa advertisement nila, dunay chalice nga kanindot kayo sa design, ginahan ko chalice nga presentable, ato ko sa mga chapel, nindot kayo siya. Tapos dako ang picture. So barato ra kay 2,000 kapin. Barato ra kay mahal ba yan tag 5,000, 10,000 up to 25,000 kanang affordable diha. Pero layo ba na tag 50,000. So opportunity na siya. Munang ko naka-cut-on og term nga kanang expectation versus reality. Imo ipaabot nga mo ibadawat nimo based on the advertisement, pero sa pagdawat nimo ang reality di mao 1 inch kadako. Sa challenge nga akong nadawat nga taas kay putos nga kanang bubble nga silupin daghan paron ka abri sa gamay na kana. So niyon ta scam. So, how would we feel? Disappointed da. Kunya, kanang si Juan nga magbunyag, yanhi, nagsangyaw sa paghinulsol. Kunya, si Juan, di mo kaon, asitik man siya. Karunay puasa, simple lang yung pagkaon, ang dulon, rugos mo yung pagkaon, dito sa kamingawan, apan unsa may giingon sa mga religious leaders kaniya nga siya usa ka buang iyawaan. Unya si Jesus miabot. Unya unsa may si Jesus nakigduyog sa mga kauban sa mga tax collectors, siya nagiinom kan kanila sa mga makasala. Unya unsa may giingon sa mga kanang mga Pariseo, mga tutol sa balaod, siya kanang palainom o gigala sa mga makasala. Musa mingon si Jesus diya sa iyang sulti ng ebanghelyo karon nga kanabang daw sama ang henerasyon karon sama sa mga bata nga tugtog og awit sa kasal apan wa sila mosayaw, wa sila malipay. Tugtog sa bahin, tugtog kanang awit sa kanang patay apan wa sila maghilak, wa magbasol, wa magsubo. So muna nga doon na siya ang gibati sa Ginoo, doon na siya kanang nasagmuyo siya, disappointed siya sa panahon niya. Muna ang iyang gibati sa Ginoo kung kay these are the opportunities, these are the privileges. Oportunidad na nga miabot na siya. Miabot si Juan aron tagaan sila chance sa ginulsol apan wa man sila murawat. Miabot si Jesus aron katong gitudlo ni Juan nga maguna siya ug si Jesus ang mo abot. Jesus nag-uban kayo ng salamuha nila, integrate uban kanila, apan wala mang gihapon siya tuuhi. There's nothing wrong with the messengers. Wa may sayop ni Juan o sayop ni Jesus. Kaya tingnan si Juan, nag-andam sa lalan sa Ginoo, si Jesus mismo, siya na mismo. Kanang privilege sa mga tao nga naawan ang kanilang Ginoo, apan wa man sila makita nga si Jesus miabot na, ang Ginoo miabot na. Kanya, tapos sila nabulahan sila sa mga milagro nga gibuhat aron ta madani ang makabig ang mga tao apan nagpabilin ang ilang gahi kasing-kasing muna nga disappointed siya. Nasagmuyo si Jesus sa panahon sa pag-abot nga walay midawat kaniya. Ingon niya kanabang oportunidad daw ta ng mga tao nga ilang mabati ang kaayo sa Dios, ilang giuhaw sila sa mga milagro apan wala nila masabti. Instead ang iyang tanaw kay Jesus, because fault finders man sila, fault finders ang sayop ang ilang panglantaw nga wa makahiyon sa ila mo na ilang gilantaw kay Jesus. Kanabang Jesus sa buyo nini nga butanga para gud sa usa ka bata usa ka batan-on nga ningkamot ang ginikanan sa pagpaeskwela, ningkamot sila. Unya,
kadako sa pribilehiyo to go to school. Pero sa ibuhat sa bata, nagbinayabas. Kung saan mo pa term sa the province, kanabang, nga naman nga, makakapasar, tungkol kay nagbinayabas. Binayabas, nagbinuang pagtuon. Kaya sa likod sa eskwelahan, doon yung mga bayabasan dito. Nagbinayabas ra. So, kalabasa, ang grado. So, nga, kining mga, kanabang, privilege nga, atong naangkon kasayang sa mga grasya sa Dios kanato nga ato dawat apan wala nato gamita daghan tay mga talents na indod sa atong pagkatao apan wala nato pahimosli nga kini mabutanga sa atong paggamit nini makapahimot sa Ginoo. Muna again ang Ginoo disappointed siya kanato nga wala mo gamit sa mga gasa nga iyang gihatag kanato. So muna nga kung atong makatanon na atong galingon, unsa man ang nakakanato sa atong galingon ng angkon, could be a blessing of properties, could be a blessing of talents, nakakanato apan kinibang mga butanga sa atong pagpahimos na nakapa hatag magkalipay sa Ginoo, nakapahimot ba kaniya. Muna nining ebanghelyo wala gyud mahimot ang Ginoo niini. Pareha gud sa oportunidad nga ato na kanang tawag og missed opportunity. Sayang, kwarta na naging bato pa.